Hello, Pastor, maayong hapon. Maayong hapon usab. Naklaro na ang tingin. Klaro na, klaro na. Mga parang tayo na, unsa may mas balaan ang Biblia ba o ang sakot sa larawan? Ahasay mas balaan? Oo. Ang Biblia ba o santos nga balaan? Santos na larawan ba? Santos nga larawan, ingani igsoon. At first igsoon, kinahanglan ato mahibawon sa word nga balaan. Ang word nga balaan, gikan sa Greek word nga hagios. Ang word nga hagios igsoon, pwede magamit sa buhi pa ang tao. O gi-address na sa mga magtotoo. Tagaan-taga example igsoon. Kay usahay, napamagod sa tunghuna-huna, gikan magutan ni Biya sa dako nga simbahan, unya nga tunghuna-huna nga, kay nagtawag sila dito og santos, at tunghuna-huna nga ang mga santos katurang nga matay, ug katurang gideklarar sa simbahan, mo to'y nahimong santos. Pero naay santos diri nga gisgutan dinhi sa balaang nga kasulatan igsoon, gitawag pa ginatuog kining mga buhi pagyud nga gitawag natog santos. For example, dinita sa unang Korinto kapitulo 16 giun sa pagsulti diri. Okay? Og mahitungod 16:1, og mahitungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa mga iglesia sa Galacia. Nag-amot ang mga kaigsuunan alang sa mga balaan. Uy, ang mga balaan na igsoon, amot-amutan, kinaglisod sila. So, nining sitwasyon na igsoon, ang nangayog tabang ang balaan. Naay mga tao igsoon nga gideklara sa simbahan, nga himong balaan, unya mag-ambo ka dito aron matabangan. Wa nila masabti ang word nga balaan igsoon, no? Og mahitungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon. So imo makita ning igsoon nga ang word nga balaan gipadapat usab ngadto sa mga believer or mga magtotoo. Ikadua, Efeso kapitulo 1 bersikulo 1 nagingon, si Pablo apostol ni Kristo Hesus tungod sa kabubuton sa Dios nganha sa mga balaan nga anaa sa Efeso. So yung balaan igsoon naa sa Efeso. Hagios gyapon ang pagkagamit igsoon. Unya ang Biblia igsoon pulong ni sa Ginoo, ug ang pulong sa Ginoo igsoon malipay ko nga adunay mga tawo mingon nga Holy Bible. Although wag gyud tay mabasa igsuon nga gikan sa Griego nga konsepto ha, gitawag natong Holy Bible. Wag gyud tay mabasa ana. Natay mabasa word nga ta Biblia. Wasad mag-ingon diya og Hagios Biblia, no? Ingana igsoon. So usay kwaon tanang konsepto ingana. Now mahitungod usab sa gitawag nato og larawan. Unsa man nga larawan ang buot pasabot nimo igsoon kanang kinulit nga larawan? Kanang gicarve, kaya ka magklase nga larawan, picture, larawan na siya. Gitawag na to kuan, pero ang gidili sa balaang kasulatan diri, katong larawan nga gikulit, unya, bisag pareha pa nagdagway, nga naa sa langit. Bisag pareha pa nas dagway nga naa sa yuta, dili na siya pwede pagasimbahon, basahon tas pagbalik. So dili na siya balaan. Nagadepende las konteksto kung nakay basahon nga bersikulo ihatag aron atong matunan. Dinhi sa Exodus kapitulo 20. Dili ka magbaton og lain nga mga dios sa atubangan ko, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Bisang dagway sa bisan unsang butanga nga atuas itaas sa langit, kung dinhi sa ilalom sa yuta, kung anaa sa tubig, dili mo iyukbo ang imong kagalingon kanila, ni mag-alagad kanila kay ako si Jehova nga imong Dios mao ang Dios nga abubuhan. Okay? So gidili nasa larawan nga gipabuhat sa Dios. Okay? Cherubim dito sa most holy place. Iyatong gipabuhat sa Dios, pero lahi ng larawan karon nga atong gibatnan. Kaya nga atong larawan nga gibatnan, wala man nato gibutang dito sa most holy place. Ang gisugo, ibutang dito sa most holy place. Ang atong gibuhat, ato namang Hinuong gibutang sa bisag asang nga mga lugar. So mo na siya nga punto igsoon. Gawas ko na kay follow up. Go ahead. Padayon. Mga to, Pastor. May salamat kaya. Okay, daghan salamat usab sa imong nga pagpangutana. Mao maguni nga punto igsoon, daghan wa makasabot sa balahang kasulatan. Mo bitaw nga gusto nato ibalik sa balahang kasulatan. Magoy mga pauban nga gitawag nilang balaan, kinahanglan aprubahan sa simbahan. Nya kinahanglan maghimo siya tulo ka milagro ay mahimo nga balaan o santos.
So, imo makita igsoon kinsa man day magdeklarar nga ang usa ka butang balaan, usa ka tawo balaan, tawo ra day gyapon magdeklarar. Ang ilang gideklarar mahimong balaan. Kunya ang nagdeklarar wa pa mahimong balaan. Kadako sa diferensya na igsoon. Imagino nimo, okay, magtigom ta. Atong tanawon kung kini siya mahimo man ni siyang balaan. Kinahanglan na siya tulo ka milagro o guban pa nga mga qualification. Unya sa diha nga natuki na nila na tulo ka milagro na qualification, sige ato nga ideklara nga balaan siya. Unya ang nagdeklara igsoon wala pa nga himong balaan. Pagkadako nga diferensya igsoon. Mao ginahusay nga word nga balaan nga nang word nga hagios igsoon. Ato as gina siyang sabton unsay konsepto behind niya ng word nga hagios. Boy dagdagan salamat niya na imong punto igsoon dirita ni adini si Eileen Rodriguez, pastor na ako'y pangutana atong niaging Sabado nagsimba mi diri sa atong simbahan diri sa Japan. Nagisgot mi kung namatay bagyod daw si Jesus Christ. Yes, tinuod gina igsoon. Okay, bueno na atay caller ato sa dawaton ang atong caller. Go ahead, caller. Padayon, sa imong pangutana. Pastor, Go. ato ikuha na imong gisgutan karon ba? Mhm. Larawan, unsa man gid ang dagway sa Ginoo, pastor? Okay, unsa gyud gitawag nato dagagway sa Ginoo? Okay, gusto gyud ka mahibalo unsay dagway sa Ginoo igsoon? Niya ang dagway sa Ginoo sa mula sa gisgutan sa balaan nga kasulatan, okay? Dinhita sa Kapitulo 1 sa versikulo 18. Wala pa gyud tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga anaa sa sabakan samahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya na kumayon ko nga mao ning dagway sa Dios. Unya ang Biblia nagingon nga wa pay nakakita sa Dios. Mahimo kung baka ako igsoon. Ang Biblia nagingon wa pay nakakita sa Dios gawas anak. Pastor, Go. basa sa Isaiah 53:2. Unsa may imong punto anang Isaias 43:2? Naada yang dagway, pastor, makita unsay yang surat. So sa ato pa na diha ang kataas iyang ilong. Kataas sa iyang kilay, ana, mo ba na kay dagway ko na nga tong gisgutan. Ato basahon ng imong 43 sa Isaias 43:2. Sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo. Sa mga kasapaan, kini dili magalapaw kanimo, sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo, ikaw dili masunog, ni ang kalayo mo sila ob diha kanimo. Isaias 43, versikulo 2. No, Oh. 53:2. 53, mga pag-antos. 53:2. Hindi, nasakit siya, nagisgot siya, niya, dili siya gwapo, di ba? Mo man gisgutan dire. Nagyon dire, kay siya mitubo sa iyang atubangan ingon sa usa ka linghod nga tanom. Og ingon sa usa ka gamot, gikan sa usa ka mamalang yuta, siya walay panagway ni kaanyag. Tinuod na siya. Pero ang iyong pangutana magudon sa iyang dagway. May kag dagway igsoon, meaning na ilong, na mata. Igo lang siya nag-summarize nga dili siya gwapo sama sa atong ginahuna. Na kumiyong kag dili siya gwapo sama sa atong ginahuna, daghang baya mga dili sa gwapo nga diin na taas og ilong, dili gwapo, na imubog ilong, dili gwapo, nagadepende sa shape sa panagway. So mo bitaw akong gibasa ganina ang Juan 1:18, wala pay nakakita sa Dios gawas sa anak. So ginagway lang bilang kasulatan nga walay katahom nga makita nimo kang Jesus Christ. Kay si Jesus Christ is humble. Di siya gusto nga simbahon ang iyang barog, dili simbahon ang iyang kagwapo, kundi imo siyang simbahon ang iyang kinatibukan. Mayong kinatibukan, dalan na siya tanan ang iyang pagka-Diyos. Kay namagoy mga tao igsoon nga ganahan mo simba kung ganahan sila anang butanga. So dili na siya mao. Tinuod man imong giingnon, walay katahong nga makita nga na kaniya. Pero wala mag-ingon nga unsay porma siyang ilong, unsay porma siyang baba kay nakita man ako ang unod sa imong pangutana ganina kung unsay panagway sa Dios. Pero mao man gani si Kristo nagpakatao. So, sa iyang pagpakatao igsuon kay di man ta kakita sa Dios, siya ang dagway sa Dios nga dili makita. Kolosas Kapitulo 1 sa bersikulo gitawag nato 15 o 16. So mao ni ang gingon sa balaan nga kasulatan. Okay? Okay, arita sa Kolosas 1. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios.
So si Jesus Christ igsoon. Kung unsaon na nimo pag-interpret dagway ba na nga physical, dagway ba na nga spiritual sa mas gitawag sa uban og ibago di o baka nagisgot ba na siya og kanang dagway kanang the very four dimension of life, the physical, mental, social. Bahala kung sa inyong interpretation igsoon. Ang importante diha nga si Jesus Christ namatay solution sa atong sala kay siya ang Dios nga Dios sa tanan nga mo'y nagserbis sa ato. Okay? So, nabakay katapos ng pangutana, Igsoon? No. Okay, go. Hello. Last na lang, Igsoon. Oh, Pastor. Klaro gid kayo pastor nga dili gwapo ang Ginoo pero mga picture nga gipakita mga tag-akid ilong mga gwapo man. Tapos follow up pastor. Okay, last na lang, Igsoon. Oo. Ato ilag po sa Roma 1:20-21. Sige, daghang salamat na Igsoon nga Roma. Siyempre, may tungod magyapon na sige tawag nato og Dios nga gibuhatan nila og panagway. Mo nagingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 20, dili man pwede buhatan nimo na og panagway Igsoon og imong ibutang didto sulod sa kulitan nimo ba nga word nga kinulit nga gitawag nato og larawan. Okay, Roma 1 bersikulo 20. Kay sukad pa sa pagtukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kiniya mao ang iyang dayong gahom og pagka-Dios na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat. Unya kung imong sumpayan igsoon sa mga bersikulo sa ubos, mao na nagpahalag. Kay naatay 5 minutes na lang na ba nabilin igsoon. Daghang salamat sa imong pangutana igsoon.